Sa pamaagi sa Ginoo, iyang ipanghatag ang iyang gahom o ang iyang grasya ngadto sa mga tao nga available, dili lang capable kung dili available. Kung sa kanang sudlanan pa, ang capable, kanang makahold siya og kanang contents, pananglitan baso, makahold siya og tubig niya. Kung buslot ang baso, dili na na siya capable sa pag-hold, pagtipig og tubig. Pero lahi ng available, kay usahay ang baso capable nga mo hold pero puno na. So kung imo nang punan, unsa may mahitabo? Oh, muawas na. Sa ato pa, dili siya available, close na. Na unsa man ani ang meaning? Matud pa ni Kristo dire, ang labing dako kaninyo mao ning sama aning bata. Ang bata, pirmi gina siyang available pero oftentimes dili capable. Pero mas ganahan ang Ginoo ang available kaysa capable. Nga unsa man mo, available o capable ra? Tubag. Wa sad mo kasabot. Ang bata, nganong ang bata available man? Tungod kay ang bata humble, mapaubsanon. Kanang taong mapaubsanon, mao nay permanenteng kaning available. Unsa may makapuno nato? Ang atong mga attachments, possessions ba? Para na ng botellas Coke, pananglitan puno kay sa tubig nga i-sealed nimo, unsa pa may imong idugang ana nga iya naman tong gihold? Attachment ba, kana bitang mo possess na ka, ako ni, ako ni. Kanang bata, di man na mo angkon siya ako. Tanawa taga-igduaan, gubuon niya, human biyaan kitaglain, daga na sa dito, biyaan ra to. Ang ginikanan mo'y magsigig sunod og hipos, siging hipos kay biya-biyaan ra man na niya. Hindi man siya attached. Magduwa siya dire nya, nilakaw ng iyang mama, iniglingi nga layo na, biyaan na, hulga-hulgaon maginas ginikanan siya. Ah, sige, sige, sige diha, adto nako, adto nako nya, mutago dayon. Abiyaan sa bata eh. Pero kita, ingnon kas imong asawa, "Sige, ay nagbiyaing imong kabit, adto na ko," sa sibat. Sibat dito. Wa ko magkinahanglan nimo, anuan, na-attach naman siya sa kabit. No. Adi mo to. Mao na siya, possessive ba? So kakinahanglan ng Ginoo og mga tao nga humble. Kay kanang humble nga tao, kanunay na siyang mo disown. Dinhi sa kalibutan, kung humble ta, kahibaw gid ta nga nothing belongs to us. Mo na ingos Kristo, "Kung mo sunod mo nako, ako ginang pabiyaan ninyo ang tanan, apil na ng inyong kaugalingon." Nothing belongs to us. Mo na ang kanunay yung isulti sa humble. Mo na si Job diri sa atong unang pagbasa, gikuhaan siya sa tanan. Gikuhaan sa yawa ba? Ang yawa mo ini ni destroy. Aw, dinhi sa ato, do naman tay leader dinhi nga pag humas pista gikuhaan siyang anak, anak nga lalaki nga active pa kay nato dinhi. Ang sakit-sakit sa to eh. Di ba? Sila si Brad Boy o si Sister Lalay, ya, si Francis, di ba, na kuha man to, disgrasya. Sakit sa to. Pero kang Job, lahi. Una, tanan niyang kahayupan, tanan niyang katauhan, hurot og kamatay. Sunod-sunod yun. For one day. Ana? Wa pa gani ka humagsulti ang katong gauna. Na nasay niabot. Oo, unsa naman sa nang imo sa hurot sad mi didto. Patay ako na lang usa na ibilin. Ang katapusan gyud siya, imong pito ka anak, hurot gyud, kamatay. Basta kita ka ato, no? Kamo ba? Simba mo ron diri, gawas niyo sa pultahan niya. Imong asawa, Patay. Isa, mao ba? Isa, oh. Imong anak niya, paduong eskwelahan, patay sa ligsan. Saman. Nya mo na nasa imong abot. Sus, dako ang sunog dito. Inyong balay ang nasunog. Uy. Eh, unsa yung bation? Bratiting, mao man gyud pagkanta ni mog salmo dire. Nya mo na isugat ni mong balita ini gawas. Okay? Matod pa si yawa. Sige, sige, kay ang kana ding yawa. Mutambong dahil na meeting dito sa kuan, langit. Ang atong presidente, si President Marcos Jr., nitambong sa United Nation nga kanang assembly. Doon na si assembly dito sa langit, tambong sa daing yawa dito. Usa usa sa day siya sa mga present. Ngutan na pang Ginoo niya. Oh, Satanas, din kagikan. Ah, gasuroy-suroy ko sa kalibutan. Akong gi tan-aw dito siya. Nya, kita ka sa akong sulugoon, buotan kayo. Siya, buotan, imo man ang gitagaan sa tanang grasya. Tuguti ko, nga kuhaon ko na tanan, di ba, balikason yung ka ana. Di ba, niingon man? Ana? Mo to ang yawa mo ni kuha tanan. Ingong Ginoo, sige, makahimo ka bisan unsa imong buhaton ay lang siya unsaa. So si Job na lang mo wa patya. Pero doon na pagigibuhat ang yawa ni Job, wa lang gisuwat pa dire. Unsa may gibuhat si yawa? Katapusan niyang gibuhat kay si Job, relax man kaayo. Bisag sakit kay para niya, niingon ra gid siya, ang Ginoo ang isan to nianhi ko sa kalibutan nga hubo, mubalik sa kos Ginoo nga hubo. I came with nothing, I go back with nothing. God, sa to, give it or God gives, God takes. Ang Ginoo mo'y naghatag, ang Ginoo sad mo'y nagkuha. Daygon ang ngalan sa Ginoo. Hastang sukua siyawa. Ang yawa yati ra, wa kasakiti. Ah, butangan bitag nuka si Job gikan siyang o nga siyang tiil di na gyud maayo. Yang katapusan na lang nga buhi nga kuyog ni Job ang iyang mga asawa. Sus, ang asawa midiso ni Job, eh. Wa na si asawa. Didto na si Job naghilak. Sugod na siya question sa Ginoo. Nga. Pero wa gid siya mo surrender. Ngano man, ang kasing-kasing ni Job dili lang capable, always available. Kana bang your will be done. Mo na ang mahal nga Birhen Maria. Ato ra ba ning pistahan karong kuan, Oktubre 29, Birhen sa Rosario. Pirmi gini siyang available. Dili lang capable, available. Mao nang matod pa ni Mother Teresa of Calcutta, God calls us not because of our capability but because of our availability. Di ba? Ana na niya. Mao na ang mga humble people nga motubo gina sila maayo. Ngano man, ang Ginoo makapatuyang maghatag sa iyang grasya. Makapatuyang man, wa may limit. Way limit. Mo ni dinhi, kada ninyo palit og slot, maligya man kog slot. Ako ra sa nang i-apply sa project mo nang inigbaligya na tog slot, naa ginay certain project. Baligya tag slot para ning atong simbahan sa una. Oh, mga bangko, retablo, tanan. Pagka hurot sa slot og kahalin, tunga sad ang project. Baligya tag slot para kapilinya. Pag human ato, hurot na sad siya. Dili ko mo tipig og part sa slot bisag 1 centavo, ngano man, aron ang Ginoo modugang. O karon na nasa tay slot, dopes, oh, 55,000 ni ka slots. O di capable kita mudawat, ngano man, wa pa man mo barog atong building niya. Ang atong halin as of yesterday 6,067 pa na pa'y 48,933. Ah, pero pakpakan na to ang namalit. Oh, sige. Ang Ginoo sige hatag. Niabot na gud ni sa kwenta-kwenta na mo karon akong gipasubay sa masubay lang nga mga donations dinhi sa atong parokya, sa tanan nga nisod nga mga donations ninyong mga donors online o kamo dinhing territorial. Ning abot na gunig mga duol, mga 120 million na or 100 ginana, more or less, sa nakwinta lang niya. Ang di makwinta, daghan man ka ito. Mao na nga ang Ginoo siging hatag, ganon, available man, di amay daghang dapatanan. Oh, na nasa tay special slot karon ni Mother Mary sa iyang pista. Natay 5,000 slots para sa atong igasto sa pista, hatag og bugas ngadto sa mga 2,500 families. Unya mutabang putas mga chapels nga naa sad sila magamit sa pag repair repair o pag-improve sa ilang chapels. Mugasto pud ta aning mga 2.5 million ani nga event nya. Ug mahali ni tanan kaning Mother Mary's Transforming Love nga slots, 5,000 man ni ka slots, ikahalin ani tanan, hurot sa na siya. Sa ato pa, di ta mapuno. Ako, di sa ko mapuno. Di ko moingon nga ana hunong na ana. Unya ini kahuman na sa atong tanang project diri, naa may daghang parokya nga nagsaad sa diri, tabangi niya ko diri ha. Ang ato sang diocese na sa daghang project, oh, nagsige na sag sulti nako, andam-andam ha. Ana niya na sa dakong project. Hantod ko mamatay, available gyud ko sa inyong donasyon para sa atong certain project. Ana ra na siya. Pananglitan sa inyong balay, ang imong gipangayo, anak, inigawa sa anak, i-disown. Ayaw ang kuna nga imo ng anak, i-disown ba? Iya nas Ginoo aron dili ka magsigig kwenta, "Halala, duha na kabuok akong anak, kalisod na aning buhion." Awa na magpalaygit dayon ka. Ayaw, kinanglang available ka kanunay. So kana mga asawa nga nagpalaygit din, ana sila available mo na, maimpirno na na sila. Kay ang Ginoo di naman makahimo nila pag hatag og additional nga bata. Ngano man, close na. Di nako. Awa na, patay ka diha. Ang tutukan man ko ninyo. Ana na, available kita kanunay. Muna si Job nahimong great person tungod sa iyang pagka-available nga mudawat sa kabubut-on sa Ginoo. Si Mother Mary nahimong Queen of Heaven and Earth, ngano man na tungod sa iyang pagka-available nga mugdawat bisag unsa. Muna kamong mga asawag bana, naagid na sa inyong panaad inig kasal ang inyong pagka-available sa Ginoo, for better or for worse, unsa lang usa, for richer or for poorer, in sickness and in health, available gyud mo hangtod sa kamatayon. Ako sad, available sa ko sa Ginoo. Lord, sugua lang ko bisag pila pa ka slot na agid nay corresponding project. Oh, di ba? Nya kamo sang mamalit, available sad mo sa Ginoo kay nigpalit ninyo nanay bakante. Ah, pun-an din nas Ginoo og grasya. Pero kung sige lang mong ana, di mo mopalit ing Ginoo. Maor man na sa na imong sukdanan. Hunong naman ka, di na sa ko mopuno. Munang daghan kaayong ni testimonya sa namalit na tog slots dinhi nga minindot ang ilang kinabuhi. Usa gyud nga ilang na experience kining kalipay nga wa sa una. Kining kalinaw nga wa gid nila matagamtam sa una. Na maganiroy usa nga ni aw, daghan man ni sila, pero ang ilang mang testimonya ba, katawanan kayo. "Wa gyud ko maanad og donate ani, pader, kaning donate og simbahan. Sa una, di gyud ko kamaong mo donate, pero salamat nga naa ning imong mga slot-slot kay sukad ko nagsigig donate, na adik na ko, Father. Magsige na lang kong paabot unsa na say sunod nimong slot kay mopalit na sad ko." Pasalamat kanus agud tawon ka magpasalamat nga solisitan ka. Nganong nakapasalamat man, lahi kuno kayo ang iyang gibati. Kaya mao na ang Ginoo musod ang iyang grasya kay imo manggi empty ang imong kaugalingon. In a certain degree, imong gi-empty pinaagis paghatag, pinaagi pagpalit barog slot or paghatag og kaayuhan sa uban. Na empty ka, misud sad ang grasya sa Ginoo. Muna ang yawa pilding Job, gi-empty sa yawa si Job, sakit tinuod, pero pag baw sa Ginoo hatag si Job. gitagaan sa sobra pa kaysa iyang gikinahanglan. Kapila pilo-pilo ah. Muna ang Ginoo moingon, unsa inyong gihatag sa inyong isig katawo, usa ka gatos ka pilo ang akong iuli ninyo. Siksik, liglig, umaapaw. Suna nga na, mag-awas-awas hangtod nga di na ninyo mahakgom ang tanan. Ingon ana ang Ginoo mo baos if we are available. Pag-resign ako sa akong trabaho sa unas bangko, ang ako ra yung madawat kada buwan, labing dako, 10,000. Pero sige jud kog share. Share gid tanan, bisag naay akong papa paralyzed, akong maguwang paralyzed, ako mo'y breadwinner, maka-share pa jud ko ngadto simbahan. Wa jud ko magtuo karon nga maka-share nako og milyon-milyon. Ngano man, pirmi man sad kong empty. Wa man gyud. Ah, tanawa akong bulsa. Di ay adi ano tag 1,000 sa diri gamay. Pero ako mo sa ni ipanghatag ra gyapon. Hurot ra man eh. Oh, mawa ra ni ay. Tanawa ni karon sunod adlaw wa na sa ni, hurot na ni. Empty gyud. Ana, ah, sige sang hatag ang Ginoo, kana bang we are available. Mao nang na ang mga tubo kana atong plumbing, kinahanglan gyud ang tubo way clog up aron available. Dihay hotel nga akong napuy-an kay gipatok ko didto niya, ang shower ba kanang automatic, inig-ana nimo agas ang shower, inig-ana sa nimo diri liso, agas sa diri ubos. Sus, pag ana nako, ubos ra may muagas. Si ko gana sige inat-inat, wa man gyud na may instruction, erase lang ang kuan, di man gyud, di man gyud muagas. Pislit-pislit ako dito, wa gyud ni clog up di ay. Kana bang dugay-dugay na sa tingin itong wa gamita ba. Syunan ka lingi ko, way kabo, way balde ana, ang nagkamang-kamang ko dito, mura kong kabaw, ay higda-higda, kamang-kamang nako. Karon pa jud ko kasuhay nga nindot nga hotel nahimong lunangan. Mura kong baboy ba, ligid-ligid mubo man, may balde, wa tanan ni, ligid-ligid ko dito. Usahay kun mo clog up, bagantos gyud ang uban. Kung dili na ta available sa grasyas Ginoo, mahimo na tang destruction to others. Mo nay kuyaw, nindog na ta mga available.